Sa Acts 4 verse 13. Karon sa diha nga sila nakakita sa kaisog ni Pedro og ni Juan og nakamatikod nga sila mga walay nakatunan og mga tao nga walay kahibalo. Sila natingala og sila nakakuha og nakahibalo may tungod kanila na sila ikauban ni Yeshua. Sa yung nakita din. Kung sa dining knowledge. Ang knowledge igsoon, di ba, natingala sila nga kini si Pedro o silang Juan wala man yung mga grado. Pero nga nung mga bright man kayo ni. Mo na ang knowledge. Bisan pag wa kay grado, bisan pa og wa kay naabtan, pagpatudo lang, pagpailalo lang ni Rabon Yeshua, tagaan kaniya kahibalo. Makasabot ka sa Biblia, makasabot ka sa tinagong butang. Knowledge ba, di ba? Knowledge is power.